Dihayo sa ka maestro nga nangutana sa iyang mga estudyante kung asay mas maayo, ang ni-graduate nga napulo ka buok ang medal or ang ni-graduate nga magna cum laude ug nitubag ang mga estudyante. Aw ang magna cum laude mao'y mas maayo ug niingon na pud ang maestro. What if sultihan ta mo nga ang ni-graduate nga magna cum laude is 25 years old pero ang ni-graduate nga napulo ka buok ang medal is 60 years old na ug taliwala sa katigulangon ani naningkamot og nakamedal paghihapon ni. Kinsay mas maayo sa ila sa 25 years old? Ug niingon ang mga estudyante, aw ang 60 years old mao'y mas maayo ug niingon na pud ang maestro. What if sultihan ta mo nga kadtong 60 years old nga ni-graduate nga napulo lang kabuok ang medal, isu sa kadatong tawo giganahan na siya balik-balik og eskwela mo nang daghan na siya nahibal-an ug nakadawat siya og medal. Kinsay mas maayo sa ila sa magna cum laude nga 25 years old? Ug nitubag na pod ang mga estudyante, aw ang 25 years old nga magna cum laude mao'y mas maayo ug niingon na pod ang maestro. What if sultihan ta mo nga ang 25 years old nga ni-graduate is usa pod kadatong tawo sama kadato atong 60 years old ug gibayaran lang niya tanan niyang mga maestro ug maestra para mamahimong mudagko ang iyang maggrado ug mamahimo siyang magna cum laude. Kinsay mas maayo sa ila atong 60 years old? Ug nitubag ang mga estudyante, ay ang 60 years old di ay ang mas maayo. Ug niingon ang maestro, ging-ana ang desisyon sa mga taong walay baruganan, paling-paling o balhin-balhin. Usahay kapila ta maka-decide sa atong i-react just according sa atong nadungog or nakita, pero wala pa day nahuman ang storya. Dili man unta contest ang magpagawas og reaction, pero nganong kinahanglan magpagawas madayon og dili mga maayong pulong. Tapos pag naana po'y mugawas nga laing version sa story, lahi na pod nga judgment ang atong buhaton. Kinahanglan gid ay mo react dayon. Again, this is a common story nga daghan na kaayog nakadungog, pero gusto nako nga mas daghan pa joy makadungog. Anyway, this is what happens sa recent issue karon sa social media regarding sa issue ni Aura. At the first day sa iyang issue, daghan kay mga nag-defend sa iya og nahimo siyang maayong tao ug maayo nga amigo. Nahimo siyang bayani nga amigo just according sa ilang nabasa nga statement sa isa sa iyang mga amiga. But on the next day na inigawas nga CCTV footage against kay Aura, siya na po'y nahimong dautan nga halos kadaghanan sa ni-defense sa iya mao na po'y nibuhi og mga storya nga dili maayo para sa iya. But on the next day, daghan na po'y nag-defend kay putol kuno ang CCTV until nabago na pud ang comment about sa iya na judge si Aura at the same time na judge ang lalaki. Actually, wala ko'y gidapigan sa ila. Ako lang gigamit ang ilang sitwasyon as example sa realidad nga permi makita karon sa social media. Kapag naay mga bagong issue nga manggawas, paspas na kayo ta mo comment og dili mga maayo. Usahay sumala lang sa atong makita, usahay sumala lang sa atong mabasa pud nga mga comment, pero kung boto na naon pag kita ra bay ma-judge, kita ra bay masultihan og dili maayo, halos sangko langit ang atong kasuko. Maybe pwede ta mo share, mo hatag og advice or mo badlong pero wala tay katungod nga muhukom. Ayaw na kuwaig trabaho ang Ginoo kay Ginoo ray na ikatungod nga muhukom sa tawo. Buhata ang gisugo sa Ginoo, ayaw kuhaa ang iyang trabaho. Ang sugo sa Ginoo, Mark 12:29-31, higugmaa siya o higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Anyway, kung nasayop pa ng tao, dili bot pasabot sayop na ang iyang tibuok nga pagkatao, ang iyang tibuok nga kinabuhi. Binuhat gyapon siya sa Ginoo sama nga binuhat ra pud ka sa Ginoo. Maayong buntag, and this is your Migo Nimo saying, padayon o paglig-on kay mag-celebrate patapuhon.